May adlaw, another day, another vlog. Inko voice over. Di lagi voice over ni Bin. Saan ni Bin? Ay, wala. Wala siya kadungog. Mga Bin. May adlaw, another day, another vlog. For today's vlog guys, kay mga tumi sa Sumilon Island. So karon na amin diri sa Blue Waters, Sumilon Port kay mga tumi dito. Uban gyapon ako silang Jem, silang Bingbing. Ug akong pinakagwapang so. Sa akong gingon nga video gapon sa akong upload kay supposedly 2019 pa nga plano. Pero malagi nakaagi na lang sa COVID ug ang mga tanan ng bagyo. Tala na kami sa October 2020. So ngayon, alas sup man ang kon. Bye. Guys, see you sa Sumilon Island. Kadali na eh. Ang isla. Ipakita ang isla. Asa isla ba? Ano ba island? Asa yung island eh. Ara minimum. Kaning island? Oh, Oh. Kana nga island. In 15 minutes. In See pila? you. See you. Bye. Hi guys, going kami sa among sakyan nga bangka padulong sa Sumilon. Let's go. And we're finally here guys sa Sumilon Island after mga 15 minutes ng boat ride. Let's go! Welcome, welcome, welcome! Welcome to my island. Mao din ni ilang infinity pool guys di sa Sumilon Island yan ay punuan sa tunga. Marag mga nagbiya sa resort. Welcome to my island. Yaya! Nasa yung Mars kay murag gi-massage. Lagi. Ari, away butang imong kliko diri. Nice tayo. Na may latayanan diri no? Wala lang ko tayanan. Ha? Wala. 6 feet man ni diri. Oo. Ani bila tayo miskin ni diri. Diri. Ako kabuhi gay. Dili ka makapalagi. I-apil na sa mong vlog, Marbs. Oo. Nag-video ko. Oh, dra. Oh, ana ikaw man. Tapos, Ana yan laki maganat. Ayan ang ano to doon. okay na kakanin mo boy. Oh my god. Nag-video ra ko ni mo, Marbs. Diyan na ka? Ikaw na lang di oy bahala ka dito. Ay, 6 feet di diri. 6 feet. Ato kang Bingbing, Marbs. Oh, Jess. Ako kaya eh, malahot ko dito. Ali ka. Ikapoy na si Jessica kuan. Dili ka. Ay, gara. Sige, magkuhan-kuhan mo kay nag-video sa ko. Ano sa kami? Mao ni dire lang beachfront guys. Dako kayang area, pwede ra dyan mag-volleyball. Dire nga side kay ilang pool area. And nasa sila lake nga pwede mo mag-kayaking or fishing. Og mao ni ang dagat. Wow, dagat. Alright, mag-kayak na ta and mag-fishing after. Let's go!
Apas mo dre. Ngigo. Zombie. Okay ra na, okay ra. Kini. Wow, couple goals. Sana all. Uy, nabangga na mi. Ayaw. Neto yok rami. After na ako mag-kayaking, kaya nag-fishing na sad mi. Lingi. Video. Video. Nakakuha ko. Nakauni akong taga. 1, 2, 3, go. Wow! Congrats, Jess! Oh! Yay! After na mag-fishing, kinangaligan na din mi. Silang tulo kay tuwa dito sa 4 feet nga pool, kay more jud lang kaya sa luman. And ako kay nadiri sa dagat kay salom-salom. Nindot jud ilang beach diri ba. Bugnaw ug tin-aw pa jud. Daghan kayo corals and daghan kayong isda. Makalingaw jud kay maglangoy-langoy diri, balag baludon. By the way, appeal sa ilang day pass ang kanilang lunch buffet. Hey guys, maniog to na may. There's a lunch buffet. With kuan view. With our view, pool and ayan, snorkel mo ganyan. Hindi kayo. Kaya kay fishbog na bitin kuan. Dagat. Dagat. Oh, ano? Dito mo na ikaw. Waloy. Chibog sa guys. Ding ding. Yeah. Ding ding ding. Ayun sa video. Dulit juga ba? Let's go. Karon kay busog naman. Kira saka mo stirik nga hagdanan. Oy, help. Rashada. Ayo, muna yung second padlong sa sandbar. Yee! Going na may sandbar, guys! Kami na yung pasahero. Oh. Nice guy, guys. Video! Sandbar!
Nainita pa kayo rin eh. Sama na eh. Pauli na mi guys. Pagkapoy na. Ito may itong mga naong na energy. Balik na dito sa my port. Kaya magulat na dito sa mga sakyang bangka pabalik sa mainland. Kaya pa mo dura guys? Yes, of course. Ha? Kaya pa na pa-energy padulong dito sa ruins? Another vlog na sa to ang ruins sa part 3. Part 2 man eh. Alright guys, see you again sa next part sa atong Usluub series. Let's go! Alright, salamat guys sa pagtanaw. Like, share, and follow. Umanasad. Bye!